Mali po siyang Hello. sudan. Mali siyang sudan kay sa ano. Hindi. Pinahalin mi sa iyang sudan pero buyag lang mi kaayo yung sudan. Salamat Sir Talio. Kari. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Sa duko kadto na mata guys, alas 3. Ay wa pa gali alas 3. Mata na ko kay mana na anagdag matag alas 3. Sa una na manag ko matag alas 4. Jadi na guys, naluto na kahang Bicol Express nga nay beans. String beans di ay. Kari guys. Sayuti nga bisa sayuti nga may ginaling hirig-dirig mga tao o gulay karon guys habit naman ang kuan mahal nga adlaw manang ang uban di mga ulong karning baboy ang mga nagpabadlis siyo dito guys sa mong tindahan nga gamay. So diyan na guys, hapit na maluto. So kas ang bukaw ra siya guys. Wala siya ginaling ay sayuti nga nay ginaling. Okay, pwede dinas mga bata. Curry, pork na may beans. So diyan na guys, naluto na gahang kanton. Kanton ni sa guys, dili ni sa bami. Yung mga supportive kong anak guys. Sila naghatid sa mga sudan. Morning guys. Morning guys. Dito mo eskwela na po na siya guys. Eskwelahan. Hakot na sila guys sa ilahan. Wala kang tuwa na. Bye-bye. Ito ang nalilig. Lagi na ito lang. Kaya man to. Magkano ko dito? Bakang sila na ito. Wala ako na. Pati ito na. Kanina akong takso guys, ay gahapon, nalugi ko kay lalong kayo po ang Magkano kayo ito? review. Sige ito na, gulong. Dapat bili mo yung kalulong. Tulo rin mo pahinga. Salamat na. Wala na. Ang kuwan. Ito. Huwag mo sila nanday kay makaon mo kaka. O dili na kakaon? Naoy, gidalaga nila na ako kay abi ko buhatag og sudan. Hala, taksanan man na. Murang mas plastic. Kani, halang man na. Hindi na manos Cristil guys. Kaon ha? Hindi ka makaon ha? Thank you. Bye-bye. Mantay di magkaroon sa eskwela ha? Kaya naraban ni comment raban mo si tagati mo hoy bag oy uyab-uyab.
Na guys. Naluto na nakadisplay na ko dari. Sumaran ni ako sudan karon. Kani kanton ni siya guys. Og adobong sitaw. Morning, te. Wala akong customer, guys. Ang kani, dayon kini. Ni. Yung duty ba ka karon? Ano, magtuto nito ka. Nag-andron pa ko. Sige, Hi, ma'am. Na lamang. Si Ma'am Virgie. Sa Hello. suwa na, mao na lang na nabilin Ma'am Virgie. Na ako magpalit Nahurot na na. siyang Sudan. Bicol Express, lami man siya. Tagpila May akong te. gibahog. Pite. Kay puro kardi ka na, 50 na lang. Order ah. Salamat, Ate Virgie. Salamat po. So, Bicol Express yung gipalit. Salamat. Sisa, guys. Kaya tama na sa si Media. Why are you still wearing your hairnet? So, ito. Washing lagi. Kani may picturean ako ng mga pulo guys. Ako nalikanta. Thank you, Lord. Yaya. Unsa na? So na sa guys ga ang sa kulbaan siya kay wala kunog washing machine. Washing machine din na. Yung mo ko sinday, wasig kuno din dilagan to kay bukat baya. Katawa sila guys. Hello guys, sala naghanap dyan ni abot nga box dari. Ja, abang ilang man ninyo ni guys kay di pa na naabrihan karon. Ja, salamat kado sa mga naghatag daning mga gamit na sa pagluto dyan na ay gastog na. Ja, wa ko kay bawo dani guys ug sa mga sudan ning uban nga mga box ni do ka buka ra bugata man ni bawon sa sudan ni. Ja kay na murag mga buak dyan siguro na guys. Ja, atangi lang ninyo guys sa inag-abli na dani. Ug sa mga sudan ni atangi lang ninyo guys. Hi guys, naa ko dali guys arang lipayan na mo guys kay naay nangabot nga gikan sa Lazada. Kaya kon guys na ato lang maning i-unbox ni na ja guys ug kanang paway sa ako kay ang mata mura na jud ko kanang katugo na jud ko guys kay sa oras ako gabi na mata alas 12 ja mugtugod ako balik ja di na ko makatugog balik kay maganahon na lagi ko sa
ang mga trabahoon. So adyo ko nakatugan to alas 12 hantod ning buntag na naman no to nagnibangon na naman ko alas 2 nagpuri-puri na lang ko sa kusina anja. Salamat day kadto sa mga namalit. Ja salamat jud kadto ninyong tanan. Salamat sa mga blessing nga nadawat namon anja. Pasalamat ko sa Ginoo nga mao na niyang karon nga nadawat ang daghana kadto mga blessing. Ja, salamat po ko kay Tatay Ariston kasi siya lagi nagpursige na nga mag-vlog ko. So siguro sugo sila sa Ginoo nga pa-vlogon ko kay karapat-dapat siguro ko nga mag-vlogon dia. Salamat kadto ninyong tanan. Ug salamat pud kadto ko kang Florami Bulana kay mao si among pinakahiddan sa among pag-vlog-vlog namong tanang mga igsuon kay daghan lagi mi kadto mining igsuon nga nag-vlog. Salamat kadto ninyo kay kita man jud mo sa mga igsuon ug pila makibuk ko 15 mi ka buok. Ja arang daghanan salamat. Ja lami man jud kadto sa paminaw guys nga kanang makadawat ta og kanang mga blessing pero mas lami jud sa atong paminaw nga kita ang muhatag og blessing sa uban pero arang lipayan ha guys kay nakadawat ko gingani makagamit nami kay ang malaging mga gamit guys gipangbili na mas Manila anza wa may daang gamit diri pag uli kay aga tong mga gamit ni namong mga dagko na amo mo tong gipamaligjag barato ra ito kay makapamasahe lagi sila dari uli dari sa Cebu kaya hang man na silang gipauna guys silang tulo kay mo lagi nang bisag kadto mi maguban-uban manong nauna sila dari guys mo to ni sunod na lamang ko dari uli mo to nakahimo mig bye-bye gamay guys o ni among puyan karon murag bye-bye sa kukuk pero bisag nga ni ra nimong bayis pero lami kay na sa among paminaw nga happy kay mi diri na mo ja salamat kadto sis in ja salamat kadto nimo sa imong mga gi-share nga blessing ninyo ni Brad Jerry salamat kadto ja amping mo kanunay diya sa USA kay ikaw man jay kanang grabing kabuutan jud Ginoo ko wa jud makabangbang sa imong ka maluluyon. Ja di ra pud ako ang gimong gitabangan sis daghan kaadto ja salamat kaadto nga napili pud ko nimo nga tabangan ja malagi Ginoo ra lamay mo bawas ninyo sa inyong mga kamaadto namo. Ja day na dugadon guys kay murag lami na jud ipikos pidjeng ang mata kay 101 pud ja lami kadto matugron kay 101 na ngitngit kadto upan nagtaligsik din siya guys na ano nag lami kadto itug kay aron makapahuway pud ko guys ja at ang ilang ninyo inag-abli na hadaning ang nadawat nga blessing ni salamat kadto nani at ang ninyo guys ugma inag-upload ha kay atong tanawon ug sa isudan ni ja see you next vlog ug amping tantanan love you.